Spectacle like no other. Welcome to Pascolandia. Kaniadto sa kalibutan nga nagkalisod ug nakalimot na sa tinuod nga kahulugan sa Pasko. Hinay-hinay nga napalong ang kahayag sa Davao del Norte. Apan, usa ka gabii nga puno sa mga bituon. Usa ka grupo sa mga bata gikan sa lain-laing dapit. Tabi, Panabo, Samar, Asunsyon, Braulio y Duhan, Carmen, Capano, New Corelia, San Isidro, Santo Tomas, o Talainod. Nakakita o gamay nga nagdanag nga parol, ilawong sa kahoy doon sa Kapitolyo. Sa ilang paghikap ni ini, nisidla kini pag-ayo, o nitungha si Kuya Go. Ang mahigalaon o matinabangon nga gobernador nga nagsulob og sinunat nga magaghihimo sa kahayag sa bituon. Welcome sa Pascolandia. Malipayong sulti ni Kuya Go, samtang iyang gikaway ang kamot. Kalit nga misabwag ang kahayag sa tibuok probinsya. Kuya Go, ang tinuod nga marka sa Pasko, dili makita sa kahayag o dekorasyon, kundi sa pagtinabangay, pagmaayong buhat, ug gugma sa isig katawo. Nisidla ang tibuok Davao del Norte na makita pa gikan sa langit. Di sa mga suga, kundi tungod sa kahayag nga gikan sa matag kasing-kasing. Bisan asa ka man sa Davao del Norte, basta adunay kalinaw, paglaom o gugma. Naadiha ang Pascolandia. Ang Pasko, dili lang usa ka adlaw sa tinuuhan, kundi usa ka pahinumdom, pindot ang kalibutan, kung magtinabangay ang tanan.
Light of Hope 3D Mapping Show is brought to you by Provincial Government of Davao del Norte, Honorable Governor Edwin Cuyagob I. Hubahib, Sangguniang Panlalawigan of Davao del Norte, Honorable Vice Governor Clarice T. Hubahib, our official partners, Gold Sponsor, Davao Light and Power Company, Silver Sponsors, LYR Marketing Corporation, Mr. Alan Tan of SL Agritech Corporation, Mr. Johnny